Yo, what's up mga sir? Karon mag-hanging bridge me, tapos mag-luge. Biyaan na to si Mukko, kate! Biyaan na to si Mukko! Biyaan na to, biyaan! Let's go! Let's go! Let's hanging bridge! You! Alam, biyaan na to si Mukko! Ako first. Woo! Ha? Easy? Hilay lang ma, di ba si Mabali? Ayaw niya to, kuan, kusga. Di ba si Mabali? Kusog kay Bali, ay ko sa maayo ipagkuan mo ba na kasi Lucas pagpuyo ba kay Mabali ni. kaya ko yun na bini. Sige na, dili mo na makuan. Dito lang, dili mo na maunsa. Lucas, buka papa. Come here. Wow. Doni. Sige padayon dito. Luka papa yung sino ko gadagan na ni. Ay, kay maapsan tang walk. Pauna na si Wuko kay gadagan-dagan. So, careful walk ha. Ay, bata oh, sipat kayo. The ultimate playground. Sige na pagdali lang natin sa tagamay na lang. Don't look down. Look lang ka papa. Sino ko wala kaki? Kaya lapas pati la kama. Ay, pag-jump. Go na, go na, go na. Pagpas pati la ka bakay happy na na. Happy na galit ang mabalik na taas ni nagtakon. I-walk lang, ay na pagkuan. Kaya na sa ubos lang. Oy. Woo. Kapit na gamay lagi sino ko yung pagsihitan. Ayaw, ayaw, sama kayo, Ay, pag-kuan, kay kuan kay mo tingog nimo. Ito na walk. Ay, sige, cry. Ayaw. Oh, kapit na kayo. Go. Yeah, we did it. Woo! Si ate, na-scary car si ate. Idagan ganyan, wala na. Idagan, run, wala, mawala ng, run! Look, ato siya mapapalukaw. Dagan na yung mapapataw. Woo! Good job. Uy. Look, Alisa, look. Dagan ang father ko. Come here. Look. Lucas. Father, Lucas. Nag-cry si ate, na-scary cat man. Na-scary cat si ate.